Praise God, hallelujah. Atong hisgutan karon, igsoon, about kini sa ang tanang nahiusa kang Kristo, dili na siya pagahukmad, no. Kita nga anak sa atong mahal Ginoo, gidawat ato si Jesus Christ bilang personal savior sa atong kinabuhi, no. Atong gisurrender atong kinabuhi sa Ginoo, atong gihatag atong kinabuhi sa Ginoo. So mahitabo kanato, igsoon, dili na kita pagahukman. Praise God. Hallelujah. Kay tungod kay ang hukman lamang sa Ginoo kato lamang mga tao nga wala nahiusa sa atong Ginoong Hesus, nga wala ning tuo sa atong Ginoong Hesus bilang personal savior, katong mga tao nagpadayon sa ilang sala, katong mga tao nga wala gidawat ang atong Ginoo, so sila to ang pagahukman. Kita nga nag-believe with Jesus Christ, kita nga mga Kristohanon, kita nga mga born again, dili na kita hukman. Kay kita nahiusa naman sa atong Ginoong Hesus. So matod pa sa Romans chapter 8 verse 1, kaya nga wala nang kahatulang parusa sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Wala nang kahatulang parusa. So, buot pasabot, dili na kahukman aron silutan, no? Dili na ta hukman aron makadawat sa kasuko, sa silot sa atong Ginoo. So unsa atong buhaton? Kita nga nangalagad sa Ginoo, dili kita mobiya, dili kita moatras sa pagsunod, sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, sa atong pagsimba sa atong Ginoong Hesus, dili kita mobuwag sa atong Ginoong Hesus unsa man ang mga pagtudlo nga dili tinuod, pagtudlo nga bakak, dili nato adapon. So atong adapon ang kamatuoran nga mao ang naa sa Bible, nga mao ang pulong sa Ginoo nga si Jesus Christ ang atong manluluwas, wala na lain pa. Hallelujah. So atong buhaton, igsoon, is magpalalom pa gyud sa atong mahal nga Ginoo, biyaan nato ang sala, mag enjoy kita sa pag-serve sa atong buhi nga Dios, sa atong Ginoong Hesus, atong kanunay nga pahimutan siya sa atong kinabuhi, magpasalamat kita sa tanang butang nga atong nadawat sa atong mahal nga Ginoo, sa milagro, sa kabag-uhan nga gihatag sa atong mahal nga Panginoong Hesus sa matag usa kanato. Hallelujah. Kay usa ka good news, dili na kita hukman sa silot, kita nga nahiusa sa atong Ginoong Hesus. Ug ikaw, igsoon, nga kung wala pa ka dawat sa atong Ginoo, wala pa nimo siya gialagaran, no, wala pa ka nag surrender sa imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesus, nining orasa dawatan na atong Ginoo, alagarin na siya, simbahan na siya, ubiyain na ang sala aron pag-abot sa panahon dili na ka hukman sa silot. Hallelujah. Glory to God in the highest. Ug dalaygon ninyo, igsoon, ang Dios magauban kanunay sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan bisan asa kita moadto. Proteksyonan kita sa atong buhi nga Dios bisan asa kita moadto, paboran kita sa atong mahal Ginoo. Salamat sa iyang kaayo, gugma, pagmahal sa atong kinabuhi. Dalaygon ng Dios. Glory to God in the highest. Hallelujah.